Usa ka truck ang natanggong atol sa kusog nga bulog sa tubig dihang mihaguros ang tubig sa suba sa Barangay Malasila sa Makilala, Cotabato atol sa kusog nga ulan. Dugang detalye sa report ni Jess Tony Humamil. Nahimong kulbahinam ang paghawas nining usa ka truck nga natanggong sa Malasila River sa Purok 2 sa Makilala, Cotabato atol sa paghaguros sa tubig sa sapa adlong Miyerkules. Matod sa MDRRMC, wala nakasaka gilayon ang truck human nga naapsan kini sa kusog nga bulog sa baha una pa man kini makalahos og tabok atol sa pagbunok sa ulan. Napalong mong gusto siya, motong wala siya nakasaka, nakaunta dayon. May kay naapoy ka ng unta nakasakyan na tong nakatabok na motong gihila ka. Adunay kargang tubig ang maong truck nga para unta sa usa ka plantasyon sa lugar. Kalit lang kuno ang panghitabo samtang patabok ang truck. Maayo na lang kay luwas ra ang mga sakay niini. Busa pahinumdom sa LGU Makilala nga kung ugaling kusog ang ulan, likayan na lang ang pagtabok sa mga sapa. Basta pang mag-ulan na dili na gid sila pwede nga mo kanang da, dili nag kanang naay mga tabokonon nga sapa. Ina at gina, na naman ay mga kanang da, na naman ay mga detalye karatula nga dili pwede mo basta kanang magsugod ng ulan, dili na sila pwede mo agi. Sumala sa PAGASA, hanging abagat ug localized thunderstorms ang nagdala og mga kusog nga pag-ulan sa Mindanao.